Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Nukining sa kalalaki nga taga Tagbilaran, Bohol, apan kasamtangang nagpuyo karon sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Arden. Wala ba ko nabilin? Mayong pagpaminaw sa maragwa Lex naman. Pinoy. Okay na ko. Nak, muadto na ka. Ma, dili ko pwedeng malit kay first day na ako ron. Ay, nakalugag na ka. Ma, nandam na sad nako ang mga baon sa akong mga manghod. Ay, salamat kaayo, nak. Sige, lakaw na kay basig malate ka. Excuse me. Why naglingkod din he? Miss. Pwede matupad? Sige. Salamat. Diyan na di ay. Kanindot yung smile. Ardin. Nice to meet you, Arden. Crush ng campus mo tong imong katupad bay. Mo ba? Oh, tiha ni mo eh. Tupad man mo. Mayra pa day nga. Wata magtupad kay kamoy nagkatupad. Diskartihi na yun. Diskarte good taon. Kalayo ra natog level ato Wag kita sa panit ato. Klaro kay nga dato. Watay chance ato Wato kay baway. Mura ba yung di arte? Ay, mag-focus na lang ko sa kupag eskwela ba Kaysa mangandoy pa ko niya. Arden, Paris ta? Paris, saan sa? Sa project nga gingon ni Sir ba? Sa unsa man di ay? Sorry. Kung ano ko, nawa sa kong lahuna. Sige, Paris ta. O niya, asa man ta magbuhat sa atong project? Sa inyo? Pwede ra. Sige, ato ta sa amo. Dako ago ninyong bahay god. Dato man di kayo mo? Akong ginikanan mo dato, uy. Dili ako. Dali, magsugod na ta. Yan na. Suguri. Ano nagpatakab kag paso di sa to? Classmate ako si Arden. Paris may sa mong project. Wa ko'y labot. Giing na naman tika nga dili mong pataka og pasod og tao din Kawatan blow yan na. Sige pa. Manggawas na lang mi. Tana Arden. Pasensya na kaayo ka ha. Okay ra Nakasabot ra ko. Asa naman ta magbuhat sa tong project ani? Pwede sa amo. Pero maikog man ko. Kamay man gud ang among bahay. Ay, okay ra na uy. Gusto sa kumakadto sa inyo. Ha? Sure ka? Lagi. Tana dayon. Lahos na ta sa inyo. Okay ka dyan, ha? Komportable ra ka? Oo, uy. Hapit na hinuon ni mahuman na tong project ko. Day dyan na. Ay, dinhin na lang panihapon, ha? Mama sad, Maikog ta, Ang saray, sudan ko na to. Okay ra, uy. Mukaon ba kag-utan, day? Mukaon kaayo. Sure ka? Basig, naikog ra ka. Dili, uy. Dali na. Paspasan ta ni Guman. Nagkasuo na giday mo maayo ni John na bay no? Dili man ko si arte bay. Nya kining gaan kay sa ikauban. Pero nakagusto ka niya.
Na, kinsa may dili makagusto niya eh. Pero, diharan Mayong ako to bay. pagpaminaw sa Lex Amigaran Pino. ako siya. Nak, may problema ta. Unsa man ma? Dili na makapadayon og paeskwela nimo ang ni-sponsor sa imong scholarship. Kay may problema sila sa iyang kompanya. Unsa? Unya ma? Wa tay mahimo ani nak. Magkaundang lang sa gid una kasi imong pag-eskwela. Oh, ma. Nak, pangandam si mo mga gamit. Nga naman pa. Maglarga ta paingon sa Cebu. Ato na mo trabaho dito. O adto na ta mamuyo. Nak, karon nga magsugod naman ta og bag-ong kinabuhi din eh. Magtinabangay lang yun una ta, ha? O pa. Mangita kong trabaho din eh pa. Naamag ko'y nahibawan doon nga magpaabang og tricycle. Mamasahiro tang duha. O kung makaluag-luag na ganita, magnegosyo ta sa bae para may income si mama mo. Sige pa. Dako na gid in taon atong tindahan, nak. Malagi ma. Sakto kid ang desisyon ni Papa nga namalhin ta din kay may arang-arang mga atong pagpuyo. Unya ikaw, may nindot na pod kang trabaho. Nagbunga ang tanang pagkugi namong duha ni Papa ma. Sod sa pila ka tuig. Bisan tolog na sakripisyo ang akong pag-eskwela. Pero okay ra. Ang importante nga nahawas tas kalisod. Kumusta naman kasi Jana? Wa man lang ko makapananghid niya. Kalit ko nga miundang sa pag-eskwela. O mipahawa dito sa among gipuy-an. Oh. Hello, bay? Bay, uli ito sa ato. Natay rin yun. Mao ba? Kano sa man? Ay! Mingawa na ko ni mo eh! Oh, agay. Ay, pagkakusyon. Unsa man ka muna magkagdabayot. Dabayot yan. Jana? Ikaw ba? Murag yung kagungo, no? Ha? Nga naman. Mukalit lang kagkawa. Unya karon kalit lang sa kagtunga. Sorry na, God. Murag ubay-ubay kitag angay istoryahan da. Ato to sa may baybayon na. Saba kayo diri, uy. Kumusta naman di ka? Nindutan ninyo eh. Nakagraduate yun mo? Wa ko makagraduate, uy. Ha? Nga naman. Nilayas man ko sa amo. Gikapoy na ko sa batasan sa akong amahan. Maotong nilayas ko og nagtrabaho na ko. Ikaw? Oo, mausad ko. Nagtrabaho na ko dito sa Cebu. Maoday nga pag-adto na ko sa inyo. Wa na mo. Yadto ka? Oo. Gipangita ti ka. Sa tinuod lang, nagtuo man ko nga naatoy padul nga ng atong kasuod. Pero nibiya man kagkalit. Jana. Nag-assume lang di ay ko. Nagtuo ko nga nakagusto sa kanako. Nagtuo gani ko ato nga manguyab kanako. Di man ko pwedeng manguyab din mo. Layo ugod kay ka para nako. Lisod kay kang kabuton. Pero kung nanguyab pa ka, basig masayo kong nilayas sa amo. Og diuban ko nimo sa Cebu. O kung karon, mubalik ko sa Cebu. Muuban ka gihapon ako. Ano? Uyab day ta. Aha? Sige. Manguyab ko nimo. Ayaw na. Oh. Dili ko ganahan og dagang istorya, Arden. Og usa pa, nakaila naman ko nimo.
Maunang dili nakakinahanglang mo diskarte pa. Gisugot ati ka, Arden. I love you hangtod karon. Og salamat ka di balik ka. Kung ibaw pa lang ko nga, nagpaabot ka. Dugay na untag ko nga nibalik. I love you to, Jana. Milabay man tuodog pila ka tuig, pero wa ko'y pagmahay. Kay nakaingon ko, nga karon ang hustong panahon para namo ni Jana. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita may higalan kaagi ni Arden nga taga Tagbilaran, Bohol, apan kasamtangan nagpuyo karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nag-ulahan, pangako. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawin. I-address lang lining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melissa, 21 years old, minyo og may duha ka anak nga nag-edad og 3 ug ang ikaduha mag 2 anyos. Taga Davao del Norte, punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibati sa akong ikaduhang anak nga si Andre. 5 months pa lang siya, dihang nagsugod ning iyang gibati. Ingon inang mga panghitabo. Ngano naghilak man ng baby na mo, ha? Unsa mayayayan niya, baby, ha? Nga naman ka? Oh, ano naghilak mo ng bata, Mel? Ambot ani niya, Rodi, uy. Ako naman ang taning gipatutoy. Busog naman taning bata, oh. Haplas yun na, kay basing gipanuhot na. O gibot na stiyan. Tuod no. Apalihokos man sa rindihan niya, ti. Ay, naunsa man bata, uy. Naplasa na nato kay nagtuotang gipanuhot o gibutan lang stiyan. Pero kay gihapon ng hilong, uy. Buhay na, be. Kay basing gilimot alang siguro na. Ha? Sumot ng panuhot, ani? Kanalang iyang lampin mo yung tanga, be. Kay basin, basa po na, mo naghilak. O tanawang bugan, kay basin, gipilasa na. Masuhito, pamaninon ka na ako. Ako, be, bantes ko mamanghod sa una. Nana, natangtang na na kong iyang lampin. Umanggoy pilas yung bugan, good. Pero, Saman? unsa ni Rudy? Ang iyang itlog ba? Mura man og naay hubag. Unsa? Nag-awa na, good. Oh, gamay ra siya, pero mura yung hubag ay. Ay basing pinakar nagmananap, oy. Eh, mura mong pinaakan baga, god. Gamay raman. Mao ba? Abutangin na natong ulpit na hanghang bitaw. Para maayo na. Kay basin mao na iyang gilakan. Kay gipaag na siguro na siya mananap. Ay, so yan lang din ako gilot-hilot. Ay, basig mawara.
Ay, hino lang mo, goy. Nakatuog man. Masa may gibuhati mo? Katura gud. Gibutangan ako og menthol nga ointment ang iyang gamay nga hubag. Nya akong gihilot-hilot. Da, lagi. Pinaakar yung ritog mananap. Sunod, bantayin nga di mapaka ng bata og mananap, eh. Okay. Dokog ba muhila ko, eh. Maglibog na ko si buhaton. Ready? 6 months na dudong Andre ba? Pero kato bitong hubag siyang itlog nga nagtuot ang pinakan lagmananap, naabiyak hapon. Ha? Wa balik kam sulti na ko. Ay mainom ramas akong muhilak siya. Nya to ang mapukas trabaho bi. Nya karon kay mian na magkadako uy nya. Misinaw man ang iyang itlog. Ay, naunsa man kamilisa, oy. Unsa man, di ba, buwan na, di ba? Oh, kay 5 months pa man siya adto sukad nga nakit-an ni. Unya, unom na ba siya kabuwan ron? Uy, ato na lang ipacheck up og doktor, oy. Wapatay pidya doktor karon ma'am, sir. Ako lang ang nurse ang naka-duty. Pero sa akong tanaw, kinahanglan yun ng ipa-ultrasound. Ipa-ultrasound? Wa ko magdahom nga katong nakita namo sa itlog sa akong anak nga gituhuan lang namong pinakan og mananap, kinahanglan bang ipa-ultrasound? Motong amo yung ipa-ultrasound kay mao man sa ingon sa doktor. Unya, doktor. May ugat siya nga may nisud nga tubig. Ha? Tubig nga misod sa ugat, dok? Dito miagi sa ugat ang tubig o mipaingon sa iyang itlog. Mao ni nga bidako ang iyang itlog. Oo niya. Unsaon man ni, dok? O kinahanglan gini siyang operahan. Operahan, dok? Oo, kay kinahanglan mga putlon kadtong ugat. Kinuo ko. Radio yung itong anak. Ayaw ko magsigilap di Abisa. Di kam ko nagtarong mo, anak. Sabay nila yung magkuwala na. Operahan man ang itong anak. Gamay pa anak niya. Unang pala kabuan. Gamay pa kay siya, Rudy. Kagwanta ka siya. Dili mo request ang doktor, anak. Kung dili sab kaya sa doktor, uy. Ang atong problema karon, kung kaya ba natong bayaran ang operasyon? Pagpaminaw sa Lex Pinoy. Uy, wapa dahil ninyo mapaoperahi ang hubag sa itlog ng bata, Melissa. Mahadlok man ko, maoy. Kay bata pa kayo siyang operahan. Unya, naunsa man ng bata. Muragwa raman sad ma. Gawas lang anang nagkadako ng iyang itlog. Uy, Ginoo ko ninyo. Anong wa man ninyo at imanain taon ang bata? Kuan man sab ma. Gawas nga mabalaka ko og maunsa si Andre kon operahan. Wa sa may mahibaw kon pilay gastuhan. Basig dako ba? Asa man niya may kwarta? Ay, pastila ninyo, Melissa. Makit-an ra ng kwarta. Ang bata, ang isiguro ninyo pa-opera. Pero ma, may nakingon sab na ko ba nga basig danlak ko nun na. Ha? Unsay danlak? Nga kabata pa aning Andre? Unsa man ni siya? Nangalsa og bugat o nag-iktin-iktin og maayo maong gidanlak? Ayaw mugtuo nga danlak ni Melissa. Tumana ninyo ang giingon sa doktor nga operahan ni. Wag yun na mo mapaoperahe ang among kamanghurang anak. Kay wa man yun may makakitag budget para operasyon. Ug mahadlok pud lagi ko og maunsa ang akong anak nga operahan nga baby pa man kay siya. Karon kay tuig na siya kapin ug nagkadako na ang iyang hubag sa iyang itlog.
Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 5 months pa lang ang among anak ug nihubag ang iyang itlog. Di ang among gipa-ultrasound, may ugat kuno nga nasudlan og tubig ug mipadong sa itlog. Nganong nahitabo man na? Ikaduhang pangutana, giingnan mi sa doktor nga paoperahan, putlon kuno ang ugat. Safety ra ba gud na nga 6 months pa man tong higayon ang akong baby, di ang miingon ang doktor nga operahan siya? Ikatulong pangutana, ingon sa akong mama nga basin kun og danlak. Danlak kun bagod ang baby, nga 5 to 6 kabuwan pa man siya. Wa man siya mangal sa og bugat og magkiat og maayo. Ikaw pa to katapusan. Unsa may among buhaton aron maulian ang itlog sa among anak? Kay maluoy kong magtan-aw nga lahi siya sa ubang bata. Tuig na siya karon. Okay na ka siyang maoperahan? Palihog, tabanggi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Melissa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Mga psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasik pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that if you hate the ability to love yourself first, ha? Oh, sama niyo pag-love sa uban ug ikaw mismo way pagtagad si mong kaugalingon, ha? Okay? So akong usabon ni pagpahibaw ning atong mga suking tigpaminaw nga kining purpose aning mga get together, mga reunion is banding, ha? Banding ni siya. Kita-kita go dili kay nagkita nimo sa imong classmate nga dugay na nimo makita imong ibuli. That is very bad. Ang ato magtatapo ko ng adlaw is si Melissa, 21 years old, taga Davao del Norte. Minyo ni siya og may duha ka mga anak. Tungod kini sa iyang anak nga si Andre kuno, na problema sa iyang testis, no? Murag na ining hubag sa iyang testicle, no? Okay, so may mga taga Davao, akong kaila, no? Akong kaila da si Dr. Boy Duhali, Bob and Rose Trinidad, no? Ito mga suking tigpaminaw sa DOH TRC Argao na ilang gining gisulat ilang gining gidagan ko nag-apas gyud ni Jeremy Sisiban, no? Si Lloyd Pocong, Bonifacio Hiramis, Joseph Michael Neri, Gistoni Mamulang, Geraldine Lopez, Rodel Andre Marson ug si Matt Flores, no? Diya sa Argao. Mga Kambirihan family, si Terry, si Alex, si Fe ug si Juan diya sa Kulawin, Madilikit ug Kapiuan, Argao. Mga taga-Union Buntok, so nakita na yung mga Pilnar family, no? So si Lynn, si Linda, si Jesus, akong amiga kayo, no? Si Felisa Gonzales Risitis, si Felix Gonzales, si Grace ug si Brad Boy Diharmi ug Jasmine Diharmi Marte. Majong pagpaminaw ninyo das Buntok, no? Ug mga abroad, no? Sige text nako ni si Tisbel Caballero agoy Barliso ug si Melanie Kimpan Albero. Okay, may pagpaminaw. Okay, note nga okay ra yung kinabuhi diya sa Middle East, no? So going back to our problem atong sulat-suliran ako ra guning paningkamutan nga matubag ni nako, no? So unang problema, unang pangutana ni Melissa, may tungod siyang anak, no? May tungod siyang anak. Asa naman yun, ha? 5 months pa lang ang akong anak ug nihubag ang iyang itlog. Diyang among gipa-ultrasound, may ugat kuno nga nasudlan og tubig ug nipadulong sa itlog. Nganong mahitabo man ni. So naay ugat o naadihay inguinal canal
Pagikam na sa itong abdominal area na da inguinal canal, may kasi Dr. Boy Ligo mo explain na ni, no? O si Dr. Don Garcia, mo na ilang mga experts, kay mga surgeon man ni sila, no? Gitawag ni nato kung tubig ganing maso diha, no? Hydrocele na siya. Pero kung part of the internal organ, kanang intestine na to, gitawag ni siya og hernia. So sa may hinungdan niya ni tungod kay congenital ni siya, murag da sa pagkatao. Na mo koy opening between sa atong abdomen ug ang atong scrotum, kanang lapit na sa atong scrotum sa mga lalaki. Nga dili siya gyud dingog nasakto pagka close as we grow kanang as we mature, no? So kung kawa siya maayo magka-close, this will allow the entrance of fluids ng dapita. Accumulate ng dapita, mo nang gitawag na nila nato sa mga pinulungan mga doktor og hydrocele. Accumulation of fluid around the testicle. Sa mga bata ni siya kasagaran siya congenital. Pero kung idara na gani, dagko na mga due to some injury or inflammation or napauban nga kanang underwent og another operation unya na ay problema sa pag-repair, na mga tumor diha or naabay mga parasite, no? Kaning di man ni common sa ato kaning mga filariasis, no? Di man ni common di sa ato. Pero naa ni siya may tabo ingon ani, no? So mo na ako ika-explicar sa mong unang pangutana, Melissa, nga inborn ni siya. Wa matarong pagka sirado ang opening between sa atong abdomen o scrotum kung balik ko mo nasudlan og tubig. Okay? Ikaduhang pangutana, ging nami sa doktor nga paoperahan, putlon kuno ang ugat. Safety ra bagud na nga 6 months pa man tong among baby diyang ningingon ang doktor nga operahan. Well, naman tayo mga pediatric surgeons, no? Natin mga ilang clinical judgment, no? Dili lang po ko mo intervene sa ilang clinical judgment kay mga surgeons, mga expert man ni siya about mga mga operahanan. Okay naman tiyale, Melissa, ilang kabalaka kay mga train na gani sila, no? Nga train na gani sila nga musuggest nga operahan kay kung di na siya i-repair ang opening kung balikon ikan sa tiyan nato, abdomen nato ngadto sa atong scrotum. Of course, amura mga lalaki, no? Wala mo may skruto mga babae. Posible nga, dili lang fluid ang mahugog niya. Kundi hangtod ang small intestine, part sa small intestine. Mo nang gitawag ng danlak or hernia, no? Dako ang itlog, ug kinahanglan gyud siya surgical intervention. Sunod nga pangutana, ingon sa akong mama nga basin ko no og danlak kon bagod ang baby nga 5 to 6 ka buwan nga di pa man mangalsa og bugat o magkiat ug maayo. Posible na siya. Posible pero sometimes this will resolve without kining intervention kung mga bata pa, no? Kay as the baby will grow older, mo hinahinara pud to ka repair pag close tong mga katong opening wa pa makatarong pagka close, no? So naay posible nga danlak pero common ning danlak sa idara na, no? Kuyaw ni siya og mahug og infection. So kinahanglan nga sa labing madaling panahon ma-repair na gini siya og as sugot sa imong tining doktor, surgical intervention. Kay magbalik-balik man og imo lang pagdaon, pasaka ang tiil, ihilot, mo balik gyapon kung wa ma-repair tong inguinal canal. Akong naibal-ano diha sa tong bugan dapit, no? Kay sunod nga pangutana, unsa may among buhaton aron maulian ang itlog sa among anak? Kay maluoy kung magtan-aw nga lahi siya sa ubang bata. Tuig na siya karon. Okay ra ba siyang paoperahan? Okay ra gyud kayo pag operahan na Melissa, no? Pediatric surgeon ang inyong kuhaon, no? Lahi baya ang approach, no, sa bata og dagko, no? Ang anesthesia, medyo i-regulate, positioning ug unsa pa man diha, no? So, train nila along this line. So ayaw pag duha-duha dala sa labing madaling panahon ang imong anak diya sa Davao, no? Daghan man mo mga hospital dang dagko, no? Tuloy madagko pa ning hospital diya kadiri sa Cebu. So ipa-examine sa pediatric surgeon ug mingon nga operahan, so mas maayo nga mahimo sa labing madaling
panahon kay likado kayo og may mahugan diha og unsa naman lang gawa sa fluid, ma-infected, Mayong pagbuminaw mapabuto, sa Lex o Pinoy. unsa naman lay makuanda sa amon basin og mas complicated pa ang mahitabo. Alright, so hinaut nakasabot ka sa kung speaker nimo Melissa diha sa Davao del Norte. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Kamot lang yung ko, no? Mga legal problems, ako ang mutambag. Rather, mga medical, ako ang mutambag. Mga legal, si ato ni Eileen Bathan, ang mutambag niya na. Pero mo admitar ko nga lately, maglisod na good mig kanang get together na ato ni, no? Kay grabe kay kabisi. Pero maningkamot kami nga, as soon as possible, makasabay good mi, makadungan good mi og Sibya. So, from all baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong